Agua. Oh, apelido na siyang loba. Ha? Ari tawag. Kada. Ini plastik. Itu yang bisa, kada. Unsay in English, brass, babae? Unsa? Pasaptoy. Sapusa. Totoy. Unsa na in English ang bread sa tikuang? Talong. Sapusa. Etlog. Naniliyo na. Bakbak kung nasilingan. Tala ha? Una may video. Video lang ba ha? Ay, magkuha mo niya. Nindot kini tanaw dito sa kwan. Video ke. Oh, video ke niya. Kanta mo. Ya, ares lubot. Asa ko pitin, lapson. Bukan diri. Sir, ambekan mo na. Dinihira ko, taman, kulit ninyo, mga higala, sinis manawa, dugay na kayo ko, gamay pa ko, suriyan ko nga rin, pa ni, kugunan pa ni din sa una, mula po dito sa Good Shepherd, kare, nagagog amigo dire, Labirano, dia, Lino, mana, abot dire, nago ni, daghang mga amigo, pero maliban lang ko kay daghang kayo diri, daghang Alex na diri. Alex ka, mga amigo. Okay, nasuot naman. Ay na makita ron ang Dos Pakatok original. Nama si Satuloy o si David Susun. Akong ihatag sa original Dos Pakatok. David Susun. Mayroon dito maglangan. Sugat ito sa masipang pakpak ang Dos Pakatok Paygala. Pakpakoy! Mayang gabi kanyabantanan din sa sityo Kabulaka sa sityo Kalubihan Maygala. Maygala, mga kani ang ginagong Dos Pakatok Maygala. Tingali wala pa makakita o pinakagwapo, pinakasikat nga artista karon.
nga makita karon ninyo personal. Mao kani ang nagkanta sa Unlio. Kiba mo kinsa nagkanta sa Unlio? Si Samuel B. Megara. Megara, di ba ni magawas og di na to pagpakan? Pagpakan na to si Samuel B. Megara. Pagpakoy! Nadungog ninyo ang nagkanta sa Unio si Samuel B. Dahil pa sa, ano nga tawa mo? Karon pa mo kita gwapo? Sa wapa matawa ang tao sa kalibutan, mao ni siguro gwapo si Samuel B. Mike. Oh, may gala. Sorry kaya kay magawa yung kamay. Kay dito ko sa may alumnos, nag-shooting sa Metro Garden. Kaya may gala, pag umali nito sa Baling, nag-shooting sa Philippine Brothers, pag-arin ako lang Easter, sumabaldo, kaya si Easter day, dako ipunos ka tao. Oy, do, sultian ti ka do, kana si Esther, tanaway lang bay. Tanaway lang loyo, dagko kay punuan sa kakao. Bitaw. Dagko kay mga bunga do, apin mo, pagkuhan ako sa bunga do, ang nilabas, tabliya. Uy, ay pagbuot. Do, kanang kang Easter, sumabal, ang iyang punuan sa kakao, wanas kamingking, o imong Nga ano man? ang iyong punuan sa kakao do, wanas kamingking sumunuan. Ano lagi? Abi ninyo, dako mig punuan, kay magtigbas ako, ang bisidit si Kwati. Ahak may ng buhukay, Luzon, Visayas, and Mindanao. Yan o, yan. Ay, do! Do, Kani sila do, wala sila kibaw. Ako'y pinakadato. ha? Do, sultihan ti ka, ako'y pinakadato. Dato, di ka. Do, sultihan ti ka, kana magtanblis, si Setigiyana. Siya lagi na. Ako na. Kanang, eskwelahan do sa UC. Yusi, ako na. Kanang tindahan nga Ayala. Ayala, ako na. Nasa Numitro. Kaisano, ako, yapo na. SM. SM, samot, ako na. Kanang eskwelahan nga UP. UB, ako na. Kanang Cosmopolitan. Cosmopolitan, ako ka na. Kanang malumon nga mahalon ng gold. Oy, ako, yapo na. Kanang sud sa lumon, may gapas ilong. Ikaw na. Yan o. Ay, do, sultihan ti ka do. Tungod sa pagkadato na ako, do. Apin mo ka na San Miguel, kalimaon na sumbay. Udugod. Dako kay kog bayo, kalimaon na sumbay. Kunya, Kanang barko, magbihayaan sa Manila. Pananglit, mabtag bagyo, ato ng pasilong sa Mumbai. ako ano? Ipalit ko bakti sa merkado des Tabuan, ibutan ng kasadyanan, pagsakas taas, na imong butakal. Ako agod. Ay, pagpot lagi. Do, kani Oh. mo bahay do, walas kaming king sumbay. Ano man? Dako big bahay may gala, abin nyo, sabto na mo ha, dako big bahay, kaya abin ni mo, mukaon ko sa kwarto do, mukaon ko sa kusina, mukaon ko sa kwarto, mukaon ko sa kusina. Mukhang kaskina, mag-unsam ka. Mag-helikopter ko. Ha? Mag-helikopter. Tiya mo na, mukhang kaskina, mag-helikopter. O dako big bahay. Niya. Abin mo do, matukos kwarto, mag-aeroplano ko. Tayas kita lupot ay. Ang kung gino. No, kasabton ko sila. Dahil sa kalabihan, kasabton na mo, dako migpay. Kaya akong nanay o tatay lisod ato 1960 sa Mumbai, hangtod karon maggawas. Hala! Nasaakti mo na tatay ay. Dako migpay. Tiya mo na, mukhaon ka sa kusina, mag-helikopter, mutugas kwarto, mag-liprano. Oo. Kaya ko ng baya. Dako migpay. Imong nanay tatay ato 1960. Lisod sa Mumbai, hantod karon magagawas. O maggawas. Asa nito nanay tatay nimo? Tapos menteryo, mapas ka? Mapason ka niya. Ay do, mangutan na ko mo do. Ikaw, bright ka. High school, college. Pabalik, eskwela rin ka. Ay, may gala, kita mo eskwela, ano ang kita eskwelahan? Oy, nag-eskwela ko eh. Asa ba yung eskwela? Nag-eskwela ko sa mahalang eskwelahan sa ubos sa Mactan Bridge o sa alumnos o sa Colon nga dako ng UC. Sa baday, ka na ng eskwela UC do, mga dato ka na ay. Dino bitaw. UC, University of Cebu. Dili oy. UC, University of Cebu, UC ka na. Di lagi. Unsab na mo? University of Carbon Cebu City.
Karikado ng buang aga. Ano? Ano, usa ang kurso economy music. Bagong kurso ng computer si P. Sabi na karumog do pakauom ni ka istir. Way kurso si PI. Oy, kabaw na si Lutsi Luba, na kurso ng computer si P. Oy, way kurso si PI kibaw ko. Ana. Oy, kabaw na si Juni Tabuada, na kurso ng computer si P. Eh, mo tanya ko ko. Unsa ko nun si PI? Kanapistad to. Pista. Beching do pa pista di na. Kanapistad. Ano, mangutana ko unsa kurso ng economy music? BS. Kana BS Bachelor of Science. Dili, oy. Bachelor of Science BS kana. Di lagi. Unsa name mo? Organizing shop. Napak mga gulmang buang nga. Yan. Ano? Mangutana ko dulu. Ikaw bright ka? High school ka. High school college. Sa ba magkatagaan ka? Ano na Ala taga na. Hay mama po yung okoy. Ay, kabaw na patay, sa dagat. Mo sa ning okoy naong. Bitaw. Ang buhaya Naa sa suba. naa sa suba ang onggoy. Tuwas lasang. Ngano naman ka dirigoy? Naman sa kaliwas, unggoy, magsunod ka na. Ano? No. Mangutana ko dulu. Bright bagado. Oh. Ikaw nag-abroad ka. Round the world. Unsa nag-abroad ka? Round the world. Kaya saan mo pag-abroad? Oy, abi ni mo, nag-abroad ko. Kaya ang globe sa buha, atong titidyukan mo nag-abroad ko. Oy, gulabay. Kana magkasaya ka plano, magkasaya ka barko abroad. Asa kayo kayo? Then ka nag-abroad. Dito ko sa Manlai. Manila, Dito ko sa Germany. Germany, Dito ko sa Yokohama, Yokohama, Japan. Japan, Dito ko sa Malaysia. Malaysia, Indonesia. Indonesia, Dito ko sa Dubai. Dubai, Singapore. Singapore, Vietnam. Vietnam. Katapusan ko do, USA. Sa ba na nakato kag USA? Ay, pagsupak ko kag-abroad. Ako'y nag-abroad. Oy, do, di Oh. ka nag-abroad? Dito ko sa Manila. Manila, pila ka tuig? Mga 30 ka to eh. Kain ka tuig. Sa to pa, may ka tinigalog. Experience. Do, wa ko kadtog Manila. Dinhi ko galibot-libot to. Kasi ko yung mus Manila. Kami si Esther Sumabal. Sumaban, Labi na ni Lutsi Luba. Luba, Kami si Juni Tabuada. Juni Taboda. Josephine Tabuada. Kami si Giancarlo Tabuada. Kami si Antipas Tabuada. Sabi pa, nag-abroad. Di ka nag-abroad? Dito ko sa Manila. Manila. Pila ka tuig? Oy, mga 30 ko katuig. Onya, may ka mo tinigalog. It's very easy. Wa ko katog Manila do, dinhi ko galibot-libot to. O, yan, Ang ko, tinigalog. Ako, Oh. Binisaya, imo tinigalog. Sino? Hala, mo ko mo. O sa may tinigalog sa kanon. Kanin. Kanon, kanin. Oy, kanon kanin. Sa tanom, Tanim. tanim. Sa otan, Ot. dito. Dito. Tagalog. Taga labangon. Tagasuong. Do, kanon, Kanin. sa tanom, Tanim. utan, Ot. Kamunggay. Utan kamunggay na. ibutang, Ilagay. ona. Unya ko kay butang, Huwag ilagay. dako kag butang, Ako maglagay din na bastos, Miguel. di na bastos, No. Tagalog ibutang ilagay. Good. Kung nag-eskwela sa tado, pag human mo sa Manila, di pa magagikan. Oy, nilangyaw ko. May abroad ko sa Germany. Sa ba na, nakato kag Germany. Ay, pagsupak ako'y nag-abroad. Do, din dapit Germany do. Dito ko sa Southeast Germany. Kinsay kuyog ni mo dito Germany. Kami si Esther Sumabal. Esther. Labi na sa mga Tabuada ang family. Nakaadto sila. Labi na sa mga Luba ang family. Nakaadto mo? O nakaadto mi? Din dapit Dito mi sa Germany. Germany. Sa pa, dito mga Germany do. Pila ka katoy? Oy, kining taga-kalubihan, maminyo kinig ka, mga bay, swerte na kayo. Pasamato mo German, islangan dito, basta Chin German. Basta may Chin German. Oh. Do. Ako Binisaya imo Generman. Sino? Hala, mangutana ka mo, unsa may Generman na ng isda? Bangho Chin. Isda, basta may Chin, isda, bangho Chin. Isda Bangho Chin. Itik ludok to ba? Pato Chin. Pacho Chin. Sa bayot, sipsin sa Ho Chin. Bagang kasbayot. Sa tumboy, Wa sila sa Ho Chin. sa byuda, Uhaw sa Ho Chin. dagang guwang, Hadlok sa Ho Chin. sa mabdos, Tungod sa Ho Chin. kanang bata nga gituli, Islice lang ang Ho Chin. kanang lalaki nga 80 edad, Wangwang ilang Ho Chin. kanang babae nga bagong nanganak, Balik sa Ho Chin. kanang lalaki nga gibiyan sa uyab, Bahog Ho Chin. Ay, do, ay, kapag yung mamungot, ha? Nara ba si Espero? Mauwaw, tanya kay mamungi ko, mamunggo ko. Onya, di, hatakon ka, unyang babungi ka. Unyang saan na, nagdugo na ganun nga pili mo. Pasilo ako, do. Ikaw na yung bangay pa siya. Ay, Do. Pananglit ay babungi ka do, di ka kibong kanta. Dili. Onya, mamok-mok ka, di ka kibong mustarya. Disan. Do, naibungi sa mo do. May kay mo kanta, na champion sa LA, may kay Sid, may Bio. O yan, do. So, pa mo kanta ang bungi, nanghatag sa katahuran. Katahuran. Matot pas bungi katahuran ay, nagayuring lang ay. Oy, basta sa namungi. Wala na sila kasabot. Masapta sila. In English mga sa bungi, matutas bungi ay, friends!
friends, good evening, ladies and gentlemen. Oh, kasabot na Sabot na siya. ka, sabot na ko. Hala, sige kay ngoho, be. Ibaw kag ngoho.